akong sudan kay sabaw sa halang-halang. Wala na may laing na sobra, sabaw na lang. Diyan na po ko isda nga. Nga po na sobra ulo. Diyan nakapalit ko ganihag isda nga. Dili labas. Kuan kanang gitambalan nila. Dili labas kay nimo tan-awon dito sa merkado, pero pag luto nimo kay pagluto nako kay kuan na. Dabok no, magdabok-dabok na siya. Dubok. Ano siya akong gitula. Pag limpyo ako sa hasang, kuan na kanang di na presko ang hasang. Pero hikapon nimo siya dito sa merkado, gahi pa gyud siya. Pero pag abot diri kay kuan kanang mura na siyang naransyo. Gitambalan siguro to nila kung ayo ba kay para dili madaot. Kaya wala na halin nila ang isda agi sa kamahal sa presyo. Ang mga onda ita. Alas 3 naman siguro rin guys. Yung paniod to. Late na ang paniod to kay nalangan ko gama og content. Kaya di man kay busy, mingaw ba? Nalangan ko gama og content. Then ganiha galuto ko, nakalimot pag yun ko butang og lamas. Galuto ko isda nga gitunuan. Nakalimot ko nga wala daytoy lamas pagkaon nako kay hala nganong langsa man ni. Wala day siya lamas, ako na lang siyang gitunuan, then gihaon nako. Ko hala nganong luspad man ni ako ang kuan ginataan nga isda. Pagtanaw nako kay wala man lamas guys. Dali ko giwa og lamas, gilunod na lang din ako diretso kay pagkaon ako sa isda lang saman. Nga lahi ba nang presko nga isda kaysa kanang naransya na bitaw langsa jud sa kaunon. Nga wala pa jud lamas di sa mo to kalansa. Wala ba siya bukugon. Kuan man na siya nga isda kanang anduhaw. Dali naman madaot ng anduhaw. Nakadto nga talipapa kay mahal kasi lang nagay isda. Ayang isda di ko na us-us. Walang presyuha, bisag barato ng isda, dahan ng isda. Mahal og yapon. Ilang tambalan. Dugay-dugay na sa mga stock nila. Daot.